Usa sa dakong kalihukan nga giatangan panahon sa Pasko, mao ang misa di Galio o pagpangandam sa dakbayan Sugbo karon pa lang uh, ang mao'y sentro sa tigom tali sa mga opisyal sa EOC o sa Simbahang Katoliko. Ani ang report. Gitug ani ni konsel Joel Galganera ang pangulo sa Emergency Operations Center sa dakbayan sa Sugbo nga tugutan ang pagpahigayon og misa di Galyo sa mga simbahan. Apil nini ang mga kapilya ilabi na kadtong mga natugutan ni Anto Miaging Tuig. Hinoon, gikinahanglan nga makikalayon sila sa EOC aron mahan ay ang tanan og masiguro nga mapatuman ang minimum health protocol. Limitado usab ang makatambong o discourage ang presensya sa mga minor edad. Yawag usab ang mga magtutuo sa pagpabakuna. Right now, uh, right now uh, we allowed uh, masses outside the church but those those uh, area that has been doing mass even before the pandemic samtang gidugang ni Garganera nga tugutan na nila ang mga maninda og kalan o pamainit palibot sa mga simbahan kini isip paghatag og kahigayunan sa mga tao nga manginabuhi basta dili lang makamugna og panagtapok the purpose of which is coordination Coordination. So in each barangay, they will know how many uh, areas are celebrating uh, dawn mass, uh, so that we can also coordinate just in case. Padayon ang awhak si EOC sa mga tao nga dili diligud mukumpian sa aron dilim maparihas ubang mga nasud nga subling nakasinati og COVID surge. Ini, na batayan nini nga wna mosunod ang mga tao nga naas interior portions sa surad nga wna gani magzulubog face mask. busa yaw hag niini ang kapulisan sa pagrescue sa mga bata nga maglaroy-laroy sa gawas nga walay face mask ug kadtong masakpan parahon sa curfew hours. Kauban si Clifer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.